usa ka turong-turong nga mga bituon nga nagtulog duha ka buok. Ug siya magdos ug nagsiyagit tungod sa kasakit sa iyang pagkapit. Tungod sa kasakit sa pagpanganak ug dinay usa ka laing pinaton nga nagpakita sa kalangitan. Tanawa usa ka dakong katon nga makula nga may pito ka buong ulo. Nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, natawo sa lungsod ni David ang inyong Good afternoon, brothers and sisters in Christ. The Mass will start